Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Gusto kong mapungkol sama na ako ang maong babae, mami. Mao ka ng silot nga angay niya. Nahimo kong inutil tungod niya. Busa, unungan ko niya sa akong kahimtang karon. Chloe, siya lang makatagbaw sa akong kasuko, ma'am. Gusto ko siyang makita. Paabuta mo ani din sa ospital si Jericho. Siya lang ang may laing plano bahin sa maong babae. Sige, day. Ako na ning dadon ay imong kinanaan sa kusina, ha? Salamat sa imong pag-atiman ako ng... Inday. Inday ako ngan. Inday sa tawag ni imo, no? Inday ako nga. Manang lang. Tawagan lang kog manang Inday. Salamat manang Inday. Mahimong mangutana? Ay, usa man na, day. Miss, Tawagan lang ko og Samantha. Sama nga akong angga. sige. Usap na imong ipangutanan ako, Sam. May laing babae na ba nga gipreso din kanang agawan nimo? Kana si Jericho? Ay, wa man. Ikaw pag-iuna. Ay, salamat. Ay, istrikto na si Dong Jericho. Pero, lain sana siya ko sa puton. Pero wa man na siya kontra. Kontras negosyo na, Pero, kanang personal nga kaaway, ay wa siya ana, uy. Kay busy, kay na siya pagpadagan na ng negosyo nga, gibilin siyang amahan niya. Mao ba? Dili ra di ay na siya bayolente? Sa akong nakita, ako kakita niyang nagmayulinte, oy. Buutan man na siya na mga katabang. Kung buutan, sadme, di may mapabadlong. O kung mutuman lang ka sa iyahang mga pamalaod, awag yung kay problema. Mauna. Mao ba? Oh. Muna ikaw, tuman lang sa balaod, ha? Masaba. Dong? Dong? Biyahe mo, Amy. Dong, day. Asam, atos ako, ha? Unsa naman? Natanaw na ba nimo ang tanang litrato? Oh. Unsa yun una mo? Unsa yun una mo? Andam kong mudawat sa imong isilot nako. Ayaw lang kong ipapriso. Og ayaw lang kong pabayra kay usa lang kong katindira og mall. So, nahibaw ka na. Nasad-an ka yun. Dili ko buang nga dili mahibaw sa akong mga sipyat sa kinabuhi. Pero, usbon ko. Paselo ako. Usbon ko sa pagsulti nimo. Nga sa kadako sa ngay mo nabuhat, dili na mo madawat ka ng pagpangayo mong pasaylo. Okay. Kunwa kay kwarta. Kunwa kay ikabayad sa tanang nagasto ko sa pagpa-ospital sa kong pangasaunon. O kung ipapriso te ka, dili usab kini makahatag og katagbawan sa akong kasuko. Ug kay wa man kay ikasuggest unsaon sa pagbayad nimo sa imong sa, ako na ang mupahantang nimong silot. Gusto kong mamatay ang maong babae, mami. Chloe, ayaw paghuna-huna, anak. Dili na makaayo nimo. Mano? Doon na pa ilabaw sa kamatayon nga angayang isilot sa maong babae, ma'am. Mahimo mo siyang silutan. Paantuson. Pero dili na mo siya mahimong patyon o ipapatay. Pero maunay gusto na kong mahitabuan ng babayan na, mami. Mamatay siya. Ang imo siyang patyon, Chloe. Tablara nga imo siyang gihatagan o kagawasan.
Mami. Paabutang makita mo siya. Nagkakita ka na ba sa maong babae? Wa pa. Nabati ko nagagyan tingog sulod sa guest room sa bahay ni Jericho. Gipriso siya ni Jericho? Unsa sa una-una nimo? Ako na lang ang mupahantang og silot sa imusa. Sir, Ako ang una nimong bayran, dayon si Chloe. unsa? O nga nang bayaran man tika? Usa ra ka tawo ang akong nasad-an, sir. Katurang tuwa sa ospital. Ug dili mahitabo nga mobayad ko og apel nimo. Nakasa ka na ako! Tungod kay gikuhaan ko nimo sa pangasaunon! Nakabati ka? Akong pangasaunon ang gikuha nimo gikan ako. Wa ko siya kuhaa. Buhi pa siya og naa pa siya sa ospital. O nagtuo ka nga magpakasal pa si Chloe nako, ha? Karon nga disabled na siya? Dili na! Naglisod siya sa pagdawat sa nitabo niya. Ug mas gisakitan ko nga nagtanaw sa nitabo sa akong pangasaunon. Usa, imong obligasyon nga ibalik sa naandan ang tanan. Dili ko kana mahimo. Kinahanglang buhaton nimo. Kung di ka gustong mapreso, ikaw ang muatiman ni Chloe. Ikaw ang miguba sa iyang pagkatao. Sa tanan niyang kalipay. Sa tanang nindot nga ugma nga among gidamgo. Imo ning giguba. Usa imong obligasyon nga may balik ang kalipay na mo ni Chloe. Ug silbihan mo siya 24 oras. Mao ka na. Ug kinalang patuhuon mo ang tanang tao nga ikaw ang mitanyag sa imong serbisyo nga libre. O kung di nimo mahimong malipayon pag-usab si Chloe, ipapriso tagyo ka! Usab ning iyang silot nga gipahungtang na ako. Brody, dali. Sword. May ani ba si Jericho? Wa pa siya mo anhi, doktor. Natug ba niya si Chloe? Gihatagad siya pagkatuog sa doktor. Kaya dili siya mahimutang. Kinahanglang batayan siya kanunay. Iwat may bawo sa mabot siya una-una. Dili ilalim ang natabo niya. Kadtog yung salbahis nga babae mo ay nakaingon ini. Maayo itong ipapriso na lang siya ni Jericho. Nga ba niya? Wa ba niya mapapriso ni Jericho ang mga babae? Wa pa. Oh, Ambot ko no siyang planos pag tinirini. buot mo'y pasapot nga. Nga tuwa ni Jericho ang babae nga mao'y nakaingon sa pagkadisklasya ni Chloe. Ha? Oo. Tua niya. Pero iya sa sulti nga ako nagsulti ni mo ini, ha? Suod mong higala. Pasagdi na lang si Jericho sa iyang mga plano. Oy, kalma lang, kalma. Agresibo ba ni mo, oy? Huwat sa, oy, hinay taong lihok tiguang. Unsa man ka, ay pagdali. Kajot, oops, ay, kisabay, ay. Uy, hala! Ikaw din ni Doc. Doktor, ikaw ni. Na ba si Jericho? Ay,
Ay naaman, tuwa sa iyang study room. Klaro kayo nga doon na siya bisita. Kay mitingog ang doorbell. Kaysa maka ang bisita. Magsaba-saba ka ako din, hino. Aron doon na ilaing tao nga mahibaongan ni ako sa puderan ng Jericho. Dili lang siguro. Basin umusamot pa ang iyang kalagot na ako. Katugaw ba ko mo? Jericho? Wow, okay ra. May giunahunan ako. Dali. So, dali, Rudy. Magkape ka? No. Okay ra ko. Kumusta naman ka? Naglabad pa kong mo, Rudy. Jericho, ayaw kumkuma ang balaod sa iyong mga kamot. Nga nung nakasulti magkana? Naibaw ko. Ngayon din sa imong bahay ang babae nga nagkaingon na nabangga ang sakyanan ni Chloe. Si Tita Miguela ba ang misulti ni mo, anak? Oo. Kung usumilot ang plano nga imong naunaan, patok na nabayana. Ayaw ko nagpadayon, Jericho. Ayaw guba ang iyong pagkatao sa pagbuhat o magbutang nga imurang mahayan sa kauhayan. Aron di sa makatalikod sa nga iyang nabuhat. Dili husto kayong gibuhat mo. Nga imo siyang itinadil sa inyo. Magasuhan ka kinapin niya na. Siya ang may volunteer nga mubayad sa iyang sa kang Chloe, Rudy. Unsa? Iyang kagustuhan. Nga timanon niya si Chloe. Ang tod nga makarecover ka ni. Ipaduol mo si Chloe sa babae ka nakaingon sa pagkaputol sa iyang mga tiyak. Naman. Rudy, kinalang silbihan sa mong babae si Chloe. O kinalang ikabalik niya ang kaning kalipay ni Chloe. Jericho, Dili tingali na daotan, di ba? Kung akong dawaton ang iyang tanyag nga atimanon ang iyang nasadaan. mahimo bang makita ko sa mga babae? Dong! Dong, Jericho! Dong! Pastila, Dong! Wala sa kwarto sa mga bisita si Samantha! Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but did it